Happy Sabat, mga ka-viewer. Nanap ko dire karon sa Santa Cruz kay ako ang pawalihon karon sa Divine Service. Gi-request ko sa mga Harliga, ni Dudong Harliga. Bisan mo pa'y paggawas sa ospital, dili ta maglangan. Mabuhat kita sa bulaton sa Ginoo. Dili may babag ang balatian o maayo na maglawas, malakaw na puntaan ni maato ko sa gubang unya. Dito ako mag-duty na sab as a laywaman. Trabaho kita kay doon lang Ginoo mobali. Di na to sikan ang panahon, no? Atong mahimaya karon ang Ginoo sa tibok adlaw sa pagsimba. Kini ang timaan sa makatawan sa Ginoo. O kini ang nabatasan sa Ginoo matag adlaw Sabado, simba siya sa sinagoga. Dito siya na samtang nagdako siya sa matag adlaw ipapahulay matugyod sa simbahan. Lucas 4:16 mismo ganang Ginoo magbasa. O timaan sa katawan sa Ginoo kay ingon sa Ezekiel 20:20 o Ezekiel 20:12. Kini ang timaan sa katawan sa Dios mga mahimutang pinili sa pagtamod sa adlaw nga ipapahulay nga iyang nabatasan sukad pagyud sa sinugdanan nga pay tawo sa kalibutan. Paglalang pa lang sa kalibutan sa langit sa yuta. Nauman sa Ginoo ang unom kaadlaw ang tanang butang sa kalibutan o sa kapito ni Paulay. Dili ni panahon lang ni Moses balaod kundi balaod kini sa Ginoo. O mahimo kang katawhan sa Dios. O unsa di ay ang magtamod sa adlaw nga ipapahulay. Mao kini ang pagtulun-an sa Ginoo, no? O magsimba ta dili lang kay ngalan nga nagsimba kundi atong balaanon gyud tibok adlaw. Dili lang magtabi kay sa usa ka semana kasatan kita, no? Sa Sabado magtabi ta kay kumustahay sa mga activities sa usa ka semana unsa nga isgutanan dili kay kini adlaw sa Ginoo o atong i-focus atong nauna sa pagsimba. Mayon sa Isaiah 58:13. Dili ka mo magtabi o maghisgot sa mga butang ning mga kalibutanon. Mahimo tang maalamon ning adlaw kung maalamon ka nahibalo ka kung unsa kining adlaw nga agsilimba para gini sa Ginoo tibok adlaw sunset to sunset. Dili lang kay usag oras magsimba usa ka oras nga di mo trabaho kundi tibok adlaw ang gipangayo sa Ginoo. Mo ni Exodo 20:8-11 kining adlaw gigahen kini alang kanako sa pagsimba sa Ginoo. Di magisgot sa mga butang sa mga kalibutanon. Dili i-focus ang atong panahon sa pagsimba. Balaanon nga espiritu nga mabusog ta sa espirituhanon nga makalan-on pinagi sa pulong sa Ginoo. Amen mga ka-viewer. God bless sa tanan. Ang Dios mag-uban kanato nini adlaw. Happy Sabbath sa tanan. Bye-bye.